Maayong adlaw. Ako si Jandit Iha Pasalim, lumulupyo sa Barangay Sangay, lungsod sa Buena Vista, Agusan del Norte. O pagadalon ko kamo kung asa gikan o gikuha ang pangalan sa among barangay. Ali na! Kabalo ba ka kung asa gikan o gikuha ang pangalan nga Sangay? Kay kung wala pa, pahibaw unta ka. Matud pa sa usa ka unang lumulupyo aning lugar, ang pangalan nga Sangay kay kuno gikan sa pulo nga sanga kung sa Ingles branch. Kay kuno ang suba sa duha ka sitio kay nagsanga, maong gipanganlan ang maong barangay nga Sangay. Base sa akong kuan sa sukad sa silugdan ang ngan nga Sangay tungod na sa suba nga duha nga nagsanga. New Bohol Creek ug kining Tanutaw River. Nagsanga ba yan na? Oo. Oh, punta nga nalagway Sangay. Okay. Yeah. Magkaparihangan sa tao Sangay ba ya? Ito na dayon. Magkaparihang na ngan. Sangay na lang yun. Asa man mo to Sangay? Sangay. Unang Teniente del Barrio dire sa sumpay asa gikan pa siya sa sakop pa manin una sa una ning Sangay, sakop pa ni siya sa Rizal o Ginabsan. So dito pa sa Ginabsan ang unang Teniente del Barrio dring akong hibawaan si Ranario nga Gregorio. Dayon napulihan siya ni Alipio Dagkota. Then si tatay dayon nahimong Teniente del Barrio. Kung baga na sa una, mura na siya purok president karon. Pagka-create sa 1963 ba nina himong barangay ang Sangay, si tatay ang unang kapitan, si Apolinario Akdal Kakayan ang unang kapitan. Pila ka sitio ang Barangay Sangay na? Ang sitio nga sakop niya Og purok po na pila ka purok na. naani nagkupos ni siya 23 ka purok. 23 ka purok. Ang iyang mga sitio Kabalalahan, Nakanan, New Bohol, Tapnigi, Tagaytay, Incline, Bulihon o Kipundaw. Muna yung mga sitio. Muna iyang mga sitio. Pinakauna nga na himong kapitan kanang paguman sa kakatugan ning word nga kapitan ay kanang Teniente del Barrio. Tatay po ni. Ay siya ang Si tatay gyud ang unang kapitan kay siya gyud ang naglihok aning Sangay nga mamhimong barangay. Siya gyud nag kuan ba? Kibali naghimo kay siya may Teniente del Barrio. Siya may nakapahimog barangay, O ibalik. siya gyud ang nagproseso. Nag-process aron mamahimong barangay. Gamay pa mag-constituents sa una, nakay 500 constituents sa entero barangay, mahimo na siya sa entero community, mahimo makang barangay. Oo. Mo to siya. So kapitan ang tawag ato niya nay. O siya na dayo barangay captain. So dili na siya Teniente del Barrio kay kanang Teniente del Barrio. So far sa akong kuan, akong kaugaling pagsabot murag purok president ba? Karon murag leader lang siya. Ugawas ni ini ang maong barangay ga celebrar usab sa piyesta sa patron nga si San Isidro Labrador matag Mayo 25. Ug mao kini ang istorya sa among barangay, ang Barangay Sangay, ug daghang salamat sa pagpaminaw.